tanaw mo na be. Okay. Tanaw. Di lang. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Live ta. Wala ko kabalo ngano nga imong man kong giadto dili kayo ko katuo nganong gibuhat to bisan kang ngit sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo gayon tako di man kinahanglan imong gunit di ko makabuhi imong sit-sit. Hello everyone. Mabungahong kagabhion. Gibuhat ang tanaw di man 2030 na. Na yung mga kuhanda ni comment. Ako sang i-share mga igsoon atong live, no? Please share our live tonight. Share sa nako. Jangan. Wala kita gawas dira. Dira yung pita niya. We have 55 viewers. Ako sa share mga igsoon. Kamu sa dyan. Don't forget to share our live. Di ko makabuhi. Sa mga nangutana dahil anong akong sigig balik-balik ning imong gunit. Maulang ni igsoon ang kanta nga dili ko makapiright. Masin ma-restrict na sad ta ba? Kumusta niyong kagabihion diya mga igsoon? Ako nagaampo kanunay nga namos mayong panglawas, mayong kahimtang ug duol sa Ginoo. Hallelujah. Walay katapusan. Gibuhat mo ug imong gihuman. So nga tong topic karong kagabihion mga igsoon, may tungod ni sa mga tao nga nagpalibot nato. May tungod ni sa atong umaabot nga ugma igsoon, no? So ang mga tao nga atong gikauban-uban kanunay ug ang mga tao nga connected nato kanunay or mga tao nga nagpalibot nato, dako na sila part sa pag build up sa atong future. Kung unsay may tabo na to in the future, kaning mga tao nga nagpalibot nato, dako na sila part. No? Mo na mga igsoon nga please share our live mao natong topic karon. Ato nang timan-an aw ato ning hinumduman o nindot og i-absorb na to ni sa tong hunaw-hunaw kasing-kasing kay importante kay ni siya igsoon nga topic na to for tonight. May tungod ni sa kana bitawng umaabot nga kaugmaon nga atong matagamtaman, no? Naay part ang mga tao nga atong gikauban-kauban. Mao na mga igsoon nga ang punto jud nako is atong tan-awon or atong sa manano
eksaminon or atong pilion ang mga tao ngatong iuban-uban kanunay. Ngano man kay maghatag na silang impluwensya sa umaabot na to nga ugma. Kuha, okay. But before that, shout out sa tabi. Praise the Lord. Shout out nako si Sister Asya Kudno Amos, may gabi sa Digsoon. And to Christine Ortiga Torres, good evening sa Digsoon. Hallelujah. Shout out Pastor from Iligan, Tipanoy, and shout out ko sa akong anak birthday niya ugma ni Miko Bryle Javier. Okay. Advance happy birthday ni Miko Bryle Javier. Greetings from your mom, si Joe Javier. Shout out no again Christine Ortiga Torres from Ilocos Sur. And to Sister Jasmine Gumaod Biroy, good evening Pastor. Watching from Bislig, Surigao del Sur, CG Deuce or Dose. Shout out from Cotabato, Rose Baltimore. Happy life po para sa Panginoong Hesus. Okay. And mabungahong kagabion, Ma'am Angeline Abergonzado. Regards, ma'am, sa imuhang husband, no? Ato sa ning painayan, kusuga, eh. Praise the Lord. So don't forget to share our live, no? From Southern Leyte, shout out Brother Jeff Malaza. Alright, and to good evening sa imong wife o kay Itski. Thank you, Exoon CJ Deuce or Dose. Deucey. Sa may pronunciation na ni. Good evening sa Jerome Dimalas, okay. Pinagpalang gabi din, Sister Rosalina Cabido. Taghanam ni. From Dubai, watching this time, Hiona Sar. Praise the Lord. And watching from United Kingdom, okay, si Sister Joylyn Nodes Dorig. And may gabi ito, Brother Ralph Bitonio Galaneda. Praise the Lord. Shout out from Davao de Oro, Montevista, Nick Malingquez. Watching from Calape, Silingan Rata Samihon family. Pastor Maricel Nilo Samihon naman ko Samihon, classmate sa una sa maternity. Okay? Kalimot kong singalan na to. And to Sister Joanne Bitonio Galaneda Meras, may gabi igsoon. Dan Lumotos Anticamara, good evening, watching from Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Good evening, Pastor. Salamat sa Ginoo. Kanunay kang ga-share og verse sa Ginoo. From Cherry Aguilar Melendres Punio. Wrote, author, mabuting buhay at mapagpalang gabi sa lahat ng mga anak ng Panginoong Diyos. Salamat Igsoon. And Marilyn Kudo, good evening, Pastor. Naka-timing jud ko sa live. Watching from, Japan. Okay. Praise the Lord. Watching from Dumaguete, Binbini Lichido Agusto. Praise the Lord. Kumustang Israel diha, Sister Mary Joy, no? Naamo sa akong prayer, Israel. Kada adlaw jud ko nagampo ng Israel. God bless, amping igsoon. Praise the Lord. Oh, kadaghan ani oy. Watching from Hong Kong, Wendy Quadra. Praise the Lord. Anyway, shout out des tanang mga kuan be. Tanang mga subscribers, star senders, followers, and Luzon, Visayas, Mindanao na nga mga listeners, viewers no? Shout out onya sa mga OFW, mga seaman, mga seafarer, mga naka-permanent resident in different countries around the world. Shout out ninyong tanan. Shout out nako akong mga pinangga diha, Cebu City Jail, bahay ni Kuya. Shout out nako of course as always si Brad Aristotol Abis. Shout out, brother. No, padayon lang sa paggamit sa Ginoo as a light ingon nga suga diha, no. And nakas kong prayer kanunay kabalo na kana, no. And shout out sa nako si Brad Kinit nga napo diha kauban niya sa Maximum 4. Ang whole Maximum 4 shout out. Then shout out to Brother Magu, no, si Brad Magu akong gi-shout out diha, no, nga naa sa
kuan man na siya, RDC 1 na makalimot jud ko ni ba 1 or 2 nara diha maglibog ko na og asa na siya. Ako shout out si Brad Mago, no, na ako diha karong umaabot nga Monday. Gracias sa Ginoo. Brad Mago, shout out. And of course akong i-shout out ang iyang lovely wife nga ang pangalan Lovely usab. Okay? Ug sa iyang whole family nga nasa Pasel ug sa iyang igsuon nga murag kaluha niya. Shout out nako sa si Brad Ibang ug sa iyang tibuok pamilya, iyang asawa, iyang tibuok pamilya. Shout out nako si Brad Ayan, si Brad Pacho, Brad Jao, shout out. Okay? Sa may uban dia. Ang manghod ni Brad Jomar nga nasa maximum 19, shout out. Tanan nga mga brad nako diha sa Alpa Caparo sa bahay ni Kuya, shout out. Lunglip, ipataas na tungalan sa Ginoo. And of course, akong gi-shout out akong team from Living Water Christian Fellowship. Shout out to Pastora Ninette. Shout out to Brad Adsel, Brad Loe, Brad Danilo, Brad Jerry, Pastor Jimuel, Pastor Jay Salamputan, Pastor Herman Romano. Sila si Brad Boying. Unya sila si Brad Adonis, Sister Sheila, Sister Jardin, Brother Andrew, og si Brother Arturo Flores, og si Rodolfo Flores. Mga Flores na sila, mga igagaw na sila nga nangapriso po na diha sa Cebu City Jail. So majority aning gipanganlan ako igsoon sa team nako, puro na nangapriso. Pero karon mao na tigwali sa mga preso kauban nako. Gracias sa Ginoo. Isip tayo uban na sin ako nalimtan ba. Brad Loy, shout out. And of course, akong gipasalamatan o gi-shout out kanunay ang mga jail officers sa Cebu City Jail for always giving us a great privilege to share the word of God inside sa selda, no? Salamat kayo mga sir dia, salute sa inyong kabuutan ug kamaayo nga inyong mingitagag higayon sa kanunay, wala mo mapuli paghatag na mo opportunity to share the word of God inside the cell sa selda, no? So shout out na ko tanang kapulisan nga nagtan-aw karon Luzon, Visayas, and Mindanao, especially sa on duty karon, no? Shout out og namo song prayer Camp Osmeña Cebu, shout out akong higala dia kababata nga pulis Sir Paul Acosta. And of course sa Tagbilaran City sa Barracks, no, shout out nako si Police Colonel kalimot ko, yes, sila Chief Newes, babrad nako sa SEA. Tanan-tanan mga kaigsona namong hepe dire sa Clarin Police Station ug mga ambungan ug mga manyag nga kapulisan di sa among station, shout out ninyong tanan. Okay? Namo sa prayer kanunay. Shout out sa nakong AFP Armed Forces of the Philippines, daghan tag mga viewers and listeners diha. Ug ako nang gi-shout out also ang Dawahon Islands from Southern Leyte. Shout out si Sister Lilia ug si Brother PD Pinola ug of course si Pastor Marlon Kutamura ang ambungan dinihugan nga lagad sa Ginoo. Praise the Lord. Daghan na kay ning chat diri o ing message. Ug shout out nako si GR B. Askinas, kitaan ka na ko drero, amping diha no, nasa pag-ampo namo ang imuhong pinanggang asawa, ug regards ko da ni Brad Raul R, kay murag naguban mo ba, nasa Talisay, nagtrabaho karon no, praise the Lord. Watching from Malaysia, Brother Lando Empinado, pasensya na mga igsoon nga dili na ko mabasa ang inyong mga shout out, kay pitin daghana, yung magabian, tag maayo ani. Praise the Lord. So, again, before we start, ang pahinumduman ko kamo igsoon sa atong topic for tonight. Ang atong topic karon igsoon is about the people who surround us right now. Ang mga tao nga nagpalibot nato. Those people nga nag-surround nato, nagpalibot karon, plays a vital role in our future. Akong bisayon igsoon, ang mga tao nga nagpalibot nato karon, no? Dako na sila part sa umaabot nato nga future. Kinsa man ang mga tawhan na, dautan man na og maayo, posible na nga maghatag nag-impluwensya nimo sa umaabot nimong ugma. Mao na tong topic karon igsoon. Amen. But before that, of course, we're gonna pray. Atong i-welcome ang presensya sa Ginoo mga igsoon, no? Kabalo na ta, wala si Lord, wala tayong mahimo, no? We cannot really interpret the word of God, or we cannot really understand deeply the message of the Lord if we rely or if we trust in our own wisdom. That is why we are gonna pray itong i-welcome ang presence ni Lord, because we need His guidance. We need the power, the manifestation of the Holy Spirit for us to understand, no? Sa pulong sa Ginoo nga mas lawom pag yun. Amen? Okay, so let's pray.
Father in heaven, thank you so much, Lord, for your goodness. Thank you so much, Lord, for your loving kindness for us and for your mercy that always new every morning. Thank you, Lord, that you give us another great privilege tonight to meditate your word. It is not all of the people around the world right now have or had a chance to listen to your word. But we are so blessed kay gitagaan minimog higayon nga mamati sa imong pulong. Lord, sa dili pa kami magpadayon sa unahan, limpyuhi una among kasing-kasing. Search our hearts, Lord, our mind, our feelings, our emotion. Limpyuhi mi Ginoo, imo aming angayan kay mong pulong balaan kini kaayo. Og dagaay mig kasing-kasing nga madinawaton, mapainubsanon unya, willing mo sunod sa imong pulong kay ang blessing nasa pagsunod. It's not enough just to listen, just to hear your word and then forget it. But Lord, yet importante nga musunod mi. Kay diha sa pagsunod na ang panalangin. So Lord God, I pray tagay mi kasing-kasing masinugtanon sa imong pulong. And Lord God, right now among gi-welcome ang Espiritu Santo nga mamuhat sa among pagabuhaton. And Lord, as always, we honor you, we adore you, we lift up your holy name. Wala mi giisa nga relihiyon, wala mi giisa nga pundok. Ngalan lamang ni Kristo Jesus ang among gipasidunggan karong kagabhion. Panalangini ang tanang viewers as we listen to your word tonight. Let it be nga among ma-feel, masinati imong presensya, imong hikap, imong comfort, imong gahom ang lihok sa Espiritu Santo. Lord, let your will be done. Salamat daan Ginoo sa kadaugan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. 110 viewers. Shout out from Sabah, Malaysia and Ibanez family from Badin. Dagang salamat kanunay pastor, dagang salamat sa DR, okay? And of course, shout out to Mami Shoni from Hong Kong. No? So a blessed, a fruitful evening there, Mami Shoni. I believe you cannot really understand what I am talking about right now because you are Tagalog and I'm speaking my own dialect, Mami Shoni. I'm speaking Bisaya. God bless, Mami Shoni. You are always in our prayer. Good evening, Pastor. Salamat, Jod, sa imong mga mensahe nga maong maghatag og kalig-on labaw na, Jod. Sa grasya sa Ginoo, greetings from Maribik, Bada. Okay, so let's start. Kay gabi na mga igsoon. Mayining birahan na to, basayo pa. Naday akong anak rin, nagbasag Bible. Dara akong anak, akong anak si Itski. Mana basag Bible nak? 5 Pila ka chapter? 5, very good. Yan na kayo nasabtan sa imong nabasa. Okay, very good. Mag-live sa ko na ka. So nga na mong anak igsoon, before na siya mugunit og tab, magbasag. Tanaw na magbasa na siya og Bible, magampo. No, dili na mo paguniton og tab niya basta dili makaampo, dili makabasag Bible. Ana na siya, di manilihig, kaya mo nang gitrain, kaya mga bata karon igsoon adik kay cellphone. Ano mao nay magbuot, mumando sa ilang mga ginikanan, luoy kay mga ginikanan. Praise the Lord. Let's start. Text na to igsoon. Hinay tagamay. Our text for tonight is taken from the book of Luke, Lucas. Basahan na mga igsoon ha. Ingon diri mga igsoon, no? Lucas kapitulo 5 versikulo 18 hangtod sa 20. Ingon dire. Unya may nangabot nga nagyayong og usa ka paralitiko. Paralitiko is paralyzed person. Okay, paralyzed ni. Nga diha sa iyang higdaanan, naningkamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa tubangan ni Hesus. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop o giukab nila ang pipila kabahin sa atop. Unya ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa tubangan ni Hesus. Sa pagkakita ni Hesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, mingon siya sa tao, higala gipasaylo na ang imong mga sala, and then so on and so forth. Kay balo na tani igsoon ang tumoy ani igsoon, ang next line na ayo ang paralitiko, no? So ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So again, ang atong topic for tonight is about the people around us, about the people who are connected to us every day.
about the people who are kanabitang giminggol na to everyday, gikauban-kauban na to everyday. Okay? Kanang mga tawhana igsoon dako nagpart sa atong kalampusan or kadaugan, pwede na sila mahimong part sa atong kapildihan, kalaglagan. Okay? Now, kani siya nga story igsoon, mauni ang event sa nahitabo ni Jesus kauban sa mga daghang tao, mga masakiton. Usa ka adlaw igsoon, ako lang ning i-summarize igsoon nga si Jesus nagsigig wali, nagsigig ampo, nagsigig pangayo og mga masakiton. Daghang mga tao ning dugok nagponsisok, nagdasok igsoon. Nagdala og mga lain-lain nga mga naay sakit unya iyang giayo. Unya naay niabot igsoon nga mga tao nga nagdayong. Okay? Nagyayong ba og mga og usa ka paralitiko. No? So sa diyang si Jesus igsoon nangayo sa mga masakiton, nagwali sa ebanghelyo igsoon, naay mga tao nga niabot nga nagdayong or nagyayong og usa ka masakiton nga na-paralyze. Unya ang katong mga tao nga naa sila gidayungan nga masakiton igsoon, wala sila makaduol ni Jesus. Why? Because that time there are so many people surrounded Jesus. Naglibot, nagtuyok ni Jesus. Dasok kayo mga tao, mauna nga dili makaduol, okay? Ang katong mga tao nga nagdayong og paralitiko. Mauna mga igsoon nga ang gihimo nila igsoon, didto sila nangatkat sila didto sila sa atop ni agi, ilang gikuha ang mga pipila kabahin sa atop aron igo gyud masulod ang masakiton nila nga kauban. Okay? Unya ilang gitunton didto og ilang gipakanaog didto mismo sa duol ni Hesus. Unya sa pagkakita ni Hesus sa kadako sa ilang pagsalig, ang katong mga tao nga nagdayong sa masakiton, katong mga tao igsoon nga nagdala atong gitawag og naay sakit nga na-paralyze nga tao, katong iyang mga higala gito lisod po dito higala niya, no? Ikaw kuno be na kay tao nga imong tabangan, siyempre gitabangan nimo siya kay kaila mo, maybe igagaw nimo parente or relatives nimo or dool sa dughan, so konektado gina nimo ng tawhana ngano man naluoy ka, nganong manghilabot man kanang tawhana kung di na nimo kaila. So of course katong mga tao nga nagdayong atong naay sakit nga na-paralyze, of course higala gito niya kaila. Now katong mga nagdayong igsoon nagdala atong masakiton, dako kay tong pagtuo sa Ginoo. Kay kung wala pa to sila pagtuo o pagsalig ni Jesus, sa kadaghan sa mga tao, magsilbi tong distraction nila. Magsilbi tong barrier or hindrance nila nga, dili lang ta mo dayon, oy. Bantay mo, kuha ninyo. Dili lang ta, maingon siya to, Brad, kapoy kay daso kayo, alimuot kayo na diyo. Naghuot ang mga tao. So, dili na lang nato dalhon dito ning atong higala nga masakiton kay. Lisod man kay, tanawa ng sitwasyon, no? Di ba? Apan igsuon tungod kay katong mga higala atong naay sakit nga na-paralyze, dako silang pagtuo, dako silang pagsalig ni Jesus, nga once makaduol sila didto, maayo ang ilang higala nga na-paralyze. No? So igsuon tungod sa kadako sa ilang pagtuo, wala nahimong babag ang kadaghan sa mga tao, wala nahimong distraction or barrier or hindrance ang mga tao nga daghan kayo, kundili igsuon ilang gisunod ang ilang pagtuo. Ilang gisunod igsuon ang ilahang kanabitang kadako sa ilang pagtuo. Dako ni silang pagtuo, dili ni, it's not an ordinary faith nila. Dako gini silang pagtuo. Nga once makaabot ta didto kaning atong kauban, higala nga dugay ra ni nga nabedridden, dugay ra ni siya nga na-paralyze, makabato ni kaayuhan. Na sila'y pagtuo, mauna nga naning kamot sila igsuon. O igsoon, to make the long story short, igsoon ato ning dalion, naayo ang masakiton. Naayo ang masakiton tungod to kay nakaingon ato katong iyang mga kauban nga nagdala niya ni Jesus. Kayong katong masakiton lang alone, only, dili siya makabaton og kaayuhan. Apan tungod sa tabang igsoon, tungod sa tabang sa mga higala, gidayungan siya nga naisakit, gidala, giguba nila ang atop igsoon, aron mulusot dito ang masakiton, unya nakabaton kinig kaayuhan. Tungod to nila. No? The truth is this, tungod to igsoon sa atong iyang mga higala. Kay kung wala pa to iyang mga higala nga nagdala niya, dili siya makabaton og kaayuhan. So mao niya kung gusto ipaabot niyo mga kaigsuonan tonight,
ang atong mga higala, ang atong mga tao nga connected na to everyday, ang atong mga giuban-uban kanunay matag adlaw, and how many times mga tao nga giminggol na to, dako kay nagpart sa atong kaayuhan. Pwede po ta ayadtos kalaglagan, no? Dako na sila part igsuon para sa atong ugma. Mao na igsuon, dasigon ko kamo tonight. Mubo ra ni nga minsay. Pilia ang mga higala, mga tao nga dagkog pagtuo sa Ginoo. Maoy higalaha amiguha ang mga tao nga duol sa Ginoo. Mga tao nga mainampuon, may nadlukon sa Ginoo. Mga tao nga wala malulong sa makadaot nga bisyo, kung dili ang ilang bisyo mao ang pagserbisyo ni Kristo. Mga tao igsuon nga kana bitang maayong ehemplo. Mga tao nga panalangin, maunay higalaha. Maunang mga tawhana igsoon amiguha, kay ang imong mga kauban-uban karon plays a vital role sa imong future. Imong future pwede mahimong bati, maot, or mahimong hayag, depende sa imong kauban karon. Pwede ka maadto sa unahan sa kalaglagan, o pwede ka maadto sa unahan sa kadaugan, depende sad na sa imong giuban-uban karon. Mao nang niingon si David sa Salmo 1:1, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa dautan. Amen. Gi-emphasize ni David igsoon nga bulahan ta, blessed ta, kung ang atong kauban-uban dili mga taong dautan. Na may times igsoon nga mutipo tas dautan apan muwali ta, pero ayaw barkadaha higalahan ang mga ingana nga klase sa tao, kay pwede maapektuhan ang imong kaugmaon nila. Mao na ningon si Pablo, bad company corrupts good character. And according to the sayings of this word, birds of the same feather flocks together. Kung kinsay mong ikauban-uban, matakdan ka. Kung kinsay mong kakuyog-kuyog, matag-adlaw, maimpluwensyahan ka. Kaning inyong kaistorya karon nganong nakasinati kog adik-adik. Nganong nakasinati ko igsoon nga nululong sa makadaot nga bisyo, illegal nga droga, tungod kay ang akong barkada adik-adik na maligyag sabo. No? Ana igsoon, mao na mga igsoon nga kaning atong topic karon igsoon may tungod sa paralyzed man igsoon nga gidala sa iyang mga higala ngadto ni Jesus. Nakabaton siya kaayuhan, nakabaton siya kapasayloan sa iyang sala, nakabaton siya og kana bitawng bag-o nga kinabuhi kay tungod sa iyang mga higala. Kay ang iyang mga higala na ay kahadlok sa Ginoo. Ang iyang mga higala adunay relasyon ni Kristo. Na ay pagtuo sa Dios, no? Na ay pagsalig sa Dios. Ug katong iyang mga higala maoy hinungdan nga gidala siya paduol sa Ginoo. Igsoon mao ni timan-i. Amiguha, higalaha, pilian ng mga tao nga dalhon ka paduol sa Ginoo, pareha ning nahitabo karon sa atong gibasa. Bulahan ning tawhana nga masakiton. Bulahan ning tao nga na paralyze kay na siya mga higala nga naay pagsalig og pagtuo sa Ginoo. Kay ngano man sa panahon sa iyang balatian nanginahanglan siya kaayuhan, gidala siya paduol sa Ginoo. Kay kung ang imong mga barkada karon mga higala, mga palahubog, adik-adik, mga kriminal, mga dautan, sa panahon nga naa kay problema, wa nay laing dalhon ka nga dapit dalhon ka sa kahilayan, inumanan, bidyukihan, nanay maghubo-hubo diha, manuyop mo bisag unsal na dalhon ka sa kabuang. Apan kung ang imong barkada naay kahadlok sa Ginoo, ang imong barkada naay pagsalig sa Ginoo, ang imong barkada naay hingpit nga relasyon ni Kristo, sa panahon nga naa kay problema, dalhon kag simbahan, dalhon kag simba, dalhon kag prayer meeting, badlungon ka kung mag-attend ka og magubog-hubog kay na tungod sa imong dakong problema, na depress ka, magubog-hubog ka, badlungon ka, dalhon ka padulong sa tiilan sa Ginoo. Mao na igsoon nga ako mong gidasig karong kagabhion. Ang mga tao nga atong gikauban-uban karon, kinsa man ang mga higala nimo karon, kinsa man ang kanunay uban-ubano nimo, mga classmates nimo, kanunay nimo i-mingle, i-hang out everyday sa imong trabaho, siguruduha nga kanang tawhana aduna nay kahadlok sa Ginoo, kanang tawhana duol sa Ginoo, kay naa na siya part sa imong future. Pwede na maghatod nimo sa kalaglagan or maghatod nimo sa kadaugan. Amen. Again, ingon si Paul, bad company corrupts good character. Ang mga dautan daw, ang mga dili maayo nga company, dili maayo nga mga barkada or higala, pwede makadaot sa maayo nimong pamatasan. Posible nga bisag unsa ka kabuutan karon, matakdan ka. Labi na og daghan sila, usara ka. Amen, kuha ninyo. Mao na igsoon kay I remember my experience igsoon the moment
when God changed me, sadyang na-set free ko from drug addiction, from being a womanizer. Ang uban igsoon, giyagayagaan ko sa akong testimony kay motoo daw sila nga ang ako ang bisyo, shabu, sigarilyo inom pero babae dili. Siguro ilang gitanaw akong panagway pero sultian ko kamo igsoon. Once ang sa katao adik-adik. Nya kana po diyang mga higala, mga babae adik-adik, normal ra gyud na. Nga naa sila buhaton nga dili maayo. Dili lang sila ka-relate sa akong testimony kay wa sila kagi. Amen. Sa diyang gibag-o ko sa Ginoo mga igsoon. Sa diyang giset free ko ni Lord from the bondage of drug addiction, nicotine, alcohol, rugby, mga marijuana, unsa man diha nga mga binuang. Sa diyang giset free ko ni Lord. Nagbag-o sad kog mga higala, nagbag-o kog company. Ang akong kanunay uban-uban katong mga young people nga duol sa Ginoo. Katong mga batan-on nga aktibo sa prayer meeting, Bible study. Katong mga batan-on nga aktibo sa ministry. Mao na akong gikaduol-duol. Ako nang giputol ang ako ang commitment sa akong mga barkada nga mga adik-adik, mga palahubog, mga kriminal. Akong giputol. But dili ingon nga totally, no? Kay sa panahon nga ligo na ko spiritually igsoon, ni mature na ko ba? Ning balik man ko sa akong mga barkada, pero ning wali na ko, wala na niingon nga naghigala nga naging-mingle ko nila. Mubuhat ko sa ilang among usual nga gibuhat before, wala na. No, kay ngano man kung kinsa ang atong giuban-uban kanunay, diha nagdepende ang atong ugma. Amen. Ang atong gipangandoy nga hayag nga ugma nagdepende sa atong mga kauban-uban karon. Amen. Kay di man pud pwede nga wa kay kauban. Di gyud na pwede na ginusara ka naa jud kay kauban. Estudyante ka na kay mga close friend, na kay mga classmate. Kung nagtrabaho ka naa kay mga kauban sa trabaho. Kung nagnegosyo ka naa jud kay mga kliyente, na kay mga tao, naa kay mga partner sa business nimo. Di gyud na kalikayan because no man is an island. Unsay tawag na? Way nga ginusara. Di ba? Naa jud kay kauban. Apan karong kagabion dasigon ko kamo. Puslan man nga naa kay kauban. Pangutan-on ta mo. Kumusta ko no? Kung kinsa ng mga kauban niyo karon. Try to examine their lives right now, ilang behavior, ilang character, ilang pagka sila. Kung makatabang ba sila nimo nga ihatod ka sa tiilan sa Ginoo. Ang pinakanindot igsoon higalahon kana jud nang dalhon ka sa tiilan sa Ginoo. Pariha aning higala or kauban aning nasakit katong paralyzed man, no? Katong tao nga nasakit og paralyzed. Naa siya mga higala, mga kauban nga naipagtuo ni Hesus, nga naipagsalig sa Ginoo. Maunang sa dihang naa siya igsuon sa iyang giantos nga balatian, ang iyang mga higala nga naipagtuo, pagsalig ni Kristo, gidala siya ngadto sa Ginoo. Ang akong punto igsuon, kanang imong mga kauban karon, mga higala, sa panahon nga nakas kalisdanan, dalhon ba kanila sa Ginoo? Iampo ba kanila? No? Dalhon ba kag prayer meeting? Dalhon ba kag simba? Dalhon ba ka og mga buluhaton sa Ginoo? Or dalhon ka didto sa mga kahilayan? Dalhon ka didto sa mga inumanan, tagayanan, bidyukihan, kahilayan? Unsa man diha nga mga binuang, mga kalibutanon nga kalingawan? Dalhon ba ka kay magparty mo sa email? Dalhon ba ka atong mingaw nga dapit kay mag-scatter mo? Mao ba na? Tanawa imong nga higala daw, tanawa. Kay kung unsa na ilang attitude karon, pwede ka maimpluwensyahan ug labaw tanan maimpluwensyahan ang imong umaabot nga ugma. Karong kagabion gidasig ko kamo, pilia, higalaha, amiguha, maoy uban-ubana kanunay ang mga tao nga dalhon ka paduol sa tiilan sa Ginoo. Mga tao igsoon nga iampo ka, mga tao nga sa panahon nga nakay problema agakon ka. Kay gidayungan man kaning masakiton ani igsoon gidayungan meaning muagak nato. Muagak nato sa panahon nga na-depressed ta, down ta, sa panahon nga natas kagulanan, kasubanan, muagak nato. Unya way lain kung asa ta dalhon ta sa Ginoo. Maunay pinakanindot, pinakalami nga higala igsoon. Kaya as what I have said earlier igsoon, our friends right now, our loved ones or the people that surround us right now plays a vital role in our future. Amen. Kuha ninyo maunang pilia. Pilia ang mga tao nga on fire ni Lord. Mga tao nga dasig kayo nga magpagamit sa Ginoo. Mga tao nga prayerful, mga tao nga uhaw kay sa Ginoo. Mga tao nga himasahon og Bible, pilia na. Nindot na kay nganuman kana nga klase sa tao mao nay modala nimo padung sa tiilan sa Ginoo.
Ang katong nasakit nga na-paralyze igsuon, nakabaton siya kaayuhan tungod to sa iyang mga higala nga naay pagtuo ni Kristo. Amen. Sa ato ba mga igsoon, kung ato day mga higala, mga Kristohanon, atong mga kanunay iuban-uban igsoon mga tao nga naay kahadlok sa Ginoo. Sa panahon sa atong kalisdanan unos, kana sila ang muagak nato, kana sila ang mudala nato paduol sa Ginoo. Iampo ta, dasigon ta. Kung makasala ta, dili ta iduot, dili ta hukman, agakon ta, dalhon ta sa Ginoo. Kana nga klase sa mga higala, posible nga maunay hinungdan nga yes, maduol ka sa Ginoo, maunay hinungdan nga ang imong ugma mahimong hayag. Kay ang imong mga higala, mga butan man, mga duol mas Ginoo. Apan kung ang imong mga higala, kriminal, adik-adik, wala ko mo judge. It's biblical. Ingon si Pablo, bad company corrupts good character. Kung kinsa imong iuban-uban, matakdan ka. Kung imong higala karon mga adik-adik, mga bisyoso, imong higala karon mga hilig og babae, or babae ba na hilig og laki, mga hilig og kabit, mga hilig og unsa man na diha, mga sugarol, unsa man diha, mga dili maayong ihimplo, posible ka matakdan igsoon. Akong balikon mao na ningon si David igsoon nga bulahan ang tao nga wala magalakaw, no? Wala magalakaw, meaning wala mo join, wala higala sa mga makasasala, no? Mga daong dautan. Amen. Kay nga naman si David mismo kabalo nga maapektuhan ang atong ugma depende sa atong mga higala kung kinsa sila karon. Kung kinsa ang atong mga higala karon, kung kinsa atong giuban-uban karon, kung kinsa atong mga suod karon, makaapekto na sa umaabot na to nga ugma. Mao nang karon igsoon balikon ko kini. Pilia higalaha ang mga tao nga duol sa Ginoo. Mga tao nga mainampuon, mga tao nga dasig kay nga nagpagamit sa Ginoo. Mga tao nga wala malulong sa makadaot nga bisyo, walay laing bisyo si Kristo. Ang pagserbisyo ni Kristo. Pilia na. Kay kanang mga klase sa higala nimo, lami kayo, nindot kayo ang imong ugma na. Mausa na akong gibuhat before, sa dang gibag-o ko sa Ginoo, wala na ko nimbalik o connected atong mga adik-adik na kong barkada. Ang akong mga higala, igsoon, yes, nabag-o ko, pero nagbag-o sad kong mga higala. Ang akong mga higala, mga batanon kaniadto, way back 2012, mga batanon nga mahilig og puasa, fasting, prayer and fasting, hilig og overnight and prayer meeting nga makadlaw naon sige hilak inampo sa Ginoo. Mga dasig nga nagpagamit sa Ginoo, mga uhaw sa presensya sa Ginoo, mga gutom sa pulong sa Ginoo. Mao na akong gibarkada sa una. Natakdan ko og maoni karon. Adik kay ko magsigig share sa pulong sa Ginoo, baga kay kog naon. Kay naman sa una mao man to ang maoni ang klase sa tao parihan ako ang akong gihigala. Mao ning naingani ko karon. Amen. Again, kung kinsa tong uban-uban karon igsoon, kinsa imong mga close friends, mga higala karon, diha nagdepende ang imong ugma. Mao nang ako magaingon kaninyo once again before I end this, pilia ang mga barkada, higala. Pilia nga mahimong suod nimo ang mga tao nga dalhon ka paduol sa tiilan sa Ginoo. Pilia ang mga tao nga mainampuon, mga himastingon, hilig og fasting, prayer. Mga tao nga hinangyawon, himasahon og Bible, mga buutan, mga masinugtanon sa ginikanan, mga maayong ihemplo, pilian na, nindot na, nakay ugma na. Apan kung imong pilion tong mga taong badlungon, no, mga tao nga adi kay sa kanang unsa man diha nga mga any online games nga di na patuo sa ginikanan, matakdan ka. No? Mo na mga igsuon nga the choice is ours. Ang pagpili na ra nato og nagdepende sa atong pagpili. Ato pong gipili ang umaabot nga ugma nga atong matagamtaman. Sa karon igsoon ang atong gibuhat, sama na nga binhi nga atong gipugas. Nagpugas ta karon, muani tapuhon. Mao nang ako mong gidasig. Pilian ang mga higala nga karon makapugas ka og mga maayo, makapugas ka og mga nindot. Kaya aron ang imong ugma maayo og nindot pod. Kaya ang imong mga higala, mga buotan man, imong mga higala igsoon, mga Diyos nun man, dili mga yawanon. Diyos nun ha, dili ka ng reliyoso, no? Pilia ang mga higala nga Diyos nun. Ang Diyos nun meaning, sigig simba, unya na bag-o. Ay ka ng reliyoso, kay sige man nagsimba niya, wa na bag-o. Pilian ang mga Diyos nun. Mga tao nga naay tinuod nga kahadlok og relasyon sa Ginoo. Kay nindot kayo ang imong ugmaan na.
pwede ka nila ihatod sa kaayuhan, kadaugan, kalampusan sa imong kinabuhi. Apan kung ang atong higala, mga badlungon, mga lulong sa makadaot nga bisyo, pwede tang maimpluwensya ana unya ihatod tas kalaglagan. Amen. Ang pagpili nara nato. Amen. Kaya ang atong gibuhat karon, binhi ni nga atong gipugas unya moani tapuhon. So pilia nga ang imong mapugas mga binhi nga ang inig-ani nimo maghatag nimo kaayuhan. Inig-ani nimo maghatag nimo kadaugan, kalampusan ug hayag nga ugma. Ang hayag nga ugma nagdepende na sa atong gibuhat karon. Mao na nga akong giingon yung mga igsoon ganina pa lang nga. Ang mga tao nga nagpalibot ninyo, ang mga higala nga inyong giuban-uban karon, dako og part sa umaabot nga ugma nimo. Unsay may tabo sa ugma nimo nagdepende pud na sa imong mga kauban-uban karon. Mao nang last na ni igsoon before I end this, ang akong ikabili ninyo, pili ang mga tao, mga higala nga dalhon ka sa tiilan sa Ginoo. Ang kaning atong gibasa nga teksto igsoon, may tungod sa experience sa event ni Jesus. Kaning na-paralyze nga tao, dili unta ni makabaton og kaayuhan, magpabilin unta ni siyang na-paralyze, apan tungod kay na siya higala, nga naay pagtuo sa Ginoo. Na siya higala, nga maoy ni dala niya paduol sa Ginoo. Nakabaton siya og kaayuhan sa iyang gihantos nga balatian. Amen. So again, tungod sa iyang mga higala nga mga buutan ug mga naay pagtuo sa Ginoo. So karon igsoon, before I pray, mangumusta ko. Kumusta ang inyong mga higala karon? Unsa sila nga klase nga pagkatao? Unsay behavior, unsay ilang lifestyle, ilang attitude? Amen. Kung nagtanaw ka karon diri pero nya karon na lamdagan ka ba, ay akong higala mga yaga-yagaon man ni, akong mga higala mga bastos, mga igsoon, nakadungog ka ani nga mensahe nara nimong pagpili. Magpabilin ba ka diha unya mangita ka, muship ka ug mga higala nga duol sa Ginoo, or magpabilin ka diha, depende nimo. Basta ang akong ikabili nimo, ang imong ugma, ang imong future nagdepende kung kinsa ang imong kauban-uban kanunay. Amen. Let's pray. Father in heaven, salamat Lord sa mensahe nga imong gipadungog kanamo nining kagabhion. Usa ka mubo nga mensahe, apan mensahe nga maghatag og impact sa among kinabuhi ug maghatod namo sa hayag nga ugma, Ginoo. Tungod kay imo ming gitudluan karong kagabhion, naay pagtulunan, Ginoo. Gitagaan mi nimo og wisdom, Lord God, kung unsay among buhaton sa karon. Kay ang karon, Ginoo, nga among gibuhat mo resulta, Ginoo, sa ugma namo sa among future. So Lord God, I pray nga kanang mensahe nga among nadungog karon, amo ning kinabuhion, among i-apply, Lord God. Mahimo ming wise, Ginoo, sa pagpili sa among mauban-uban karon, sa pagpili sa among higalahon or amiguhon. Kay ang among future magdepende sa among mga gikauban-uban karon. Lord, tabangi mi nga ang amo jung mga suod, mga higala, mga tao nga mao'y magdala namo diha sa imong kiliran, Ginoo. Mao na nga klase sa mga higala, Ginoo, nga nindot, Ginoo, kay nganuman maunay maghatod namo sa hayag nga kaugmaon, kay dalhon mi nimo, iampo mi, agakon mi, dili mi hukman iduot kung dili ipaduol mi nimo. So Lord, thank you for your message tonight. Holy Spirit, salamat kayo sa imong presensya, sa imong comfort ug sa imong pagpasabot namo, Ginoo. Dalaygon ka, Lord, and I pray, Lord, kung nay nagtan-aw karon nga na siya'y mga barkada higala, Ginoo, nga dili gyud mga mayong ehemplo, Lord, tagay siya kaalam kung unsaon na niya. I pray, Lord God, tagay siya mga higala nga mao'y magdala niya sa imong kiliran, Ginoo. Kay sama sa imong mensahe karon, ang masakiton, Ginoo, ang naparalyze nga tao, nakabatog kaayuhan kay tungod to kay nasa'y mga higala nga mao'y nagdala niya sa tiila ni Kristo. So the same as right now namo, Lord God. Ako nagaampo nga sa tanan nga mga naminaw karon, Lord God, tagai mi og mga tao nga magpalibot namo, nga mga tao nga Diyos nun, mga tao nga uhaw sa imong presensya, mga tao nga nay kahadlok nimo, mga tao, Ginoo, nga wala magpauyon sa dautan kundili nagkinabuhi nga balaan. Tagai mi og ingana nga klase sa mga higala, kay kana nga mga tao, Ginoo,
posible nga mao nay maghatod namo sa hayag nga kaugmaon. Salamat Lord. Thank you so much. Thank you for your presence, for your word, for the message, Lord God, sa imong pagtudlo ka namo. Salamat kayo. And right now, Lord, as always, I pray to all of the viewers, to all of the followers, listeners, right now, Lord God, I speak blessing in Jesus' name. I speak financial breakthrough sa mga nagtanaw karon Ginoo nga Judith na nila nya wala pa sila ikabayad, sa mga nagtanaw karon nga nagstruggle sa ilang utang, nagstruggle og financial, Lord God, I declare financial breakthrough, mangita kag paagi Ginoo, masulbad ilang problema. And I pray for healing Ginoo, kaayuhan sa tanang nagtanaw karon nga naay mga giantos nga balatian physically. Akong gideklarar Ginoo matod sa imong pulong nga ang imong labod Ginoo mao nakaayo sa among balatian. Katong daghan kaing bunal nimo Lord God nga nasamad-samaran ka, gibunalan ka nga dala unod Ginoo. Maoto ang naghatag na mong kaayuhan. Walay sakit nga dili kayang ayuhon sa labod nimo in Jesus name. So Lord God, I declare healing physically Ginoo. Lain-lain nga healing. I declare healing Lord God. Sa tanan nga naay balatian karon nga nagtan-aw na minaw. Bisan pa man Lord God, kung naay nagtan-aw karon nga iyang sakit Ginoo is emotional, nasakitan siya og pulong, Lord God, I declare comfort and healing as well in Jesus name. Sa tanan nga nagtan-aw Ginoo nga nangitag trabaho, I declare open doors for job in Jesus name. Himuha lang silang faithful nimo. Tanang mga negosyante, I declare success, kauswagan, kalambuan, pag-asenso sa pangalan ni Jesus. Himuha sad silang faithful nimo Lord, kay ikaw ang tag-iya sa among income Ginoo. You are the source, you are the blesser. Ang tanan nga naa na mo gipiyal ra nimo. And of course, ako nagaampo sa tanan nga naay mga struggle karon Lord God, na depressed Lord God, I declare hope Lord God, paglaom. And I pray Lord God nga imong ibutang ang paglaom silang kasing-kasing, ipabati nila that you are in complete control, that you have purpose for everything, that you have purpose for the storms that they are in right now Lord God. I pray Lord God nga makabaton sila kalinaw karon Ginoo in Jesus name. And Lord God, to those who are watching right now nga nagapos siya Ginoo sa lain-laing addiction Ginoo, any addiction nga gikan sa kaaway, I declare Lord God, imuhang bugtuon Ginoo, bungkagon tanang gapos ni Satanas under the anointing of the Holy Spirit. I declare deliverance in Jesus name. I declare Ginoo transformation of their lives in Jesus name. O sa tanan nga nagtan-aw karon Ginoo nga naginahanglag kaluwasan sa ilang tibuok pamilya, I declare salvation in the mighty name of Jesus Christ. Lord, thank you. I declare miracle Ginoo. Salamat Ginoo. Sigon sa tinguha sa kasing-kasing sa imong mga kanakan karon nga naminaw. Father God, among dawaton ang panalangin gikan kanimo, among dawaton ang kuno ng kadaugan, ang milagro, ang breakthrough. We believe it right now Lord God. In our heart, we receive it by faith. Himuha lamang ming kapiyalan Ginoo. Mao kini nga among pag-ampo amahan, among kini gipangayo, gipasalamatan ug gisiliyuhan sa gahom sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Mabungahong kagabhion mga igsoon. Natuog na akong anak kay aircon man ni dire. Natuog na. Tara. Nakatuog siya sa akong wali. Kumusta? So anyway, that's all for tonight and see you again next time. I pray that God will protect us sa itong papangatulog, igsoon, ampingan tas Ginoo. His presence will be with us and His angels will surround sa ato ang mga panimalay. Then mumatata tomorrow safe and sound tungod sa grasya sa Ginoo. Sa tanan nga mga OFW nga nagtrabaho karon, I declare favor, protection, all the works of your hands i-bless ni Lord. Amen. And thank you again. Thank you for being with me. Akong ibalik ang himaya ug dungog sa tumbuhi nga Dios. And thank you mga subscribers, mga star senders, and of course to all of the followers. I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page for them to be blessed as well. Dili kay kamuray ma-bless sila pod, no? Kay bawo na ba mo dagag na itabo ani nga page. And don't forget to subscribe sa tong YouTube channel, kay after this ako ni siyang i-download kay mawala ra ni in 30 days. Sayang ang mensahe, ako ni siyang ibalhin sa atong YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. Amen. So that's all for tonight. See you next time. Makalugar ko tomorrow. Di lang ko musado kung unsang orasa kay kanunay busy ni yung ubos nga lagad.
Okay, that's all for tonight mga igsoon. Ampo kanunay, amping nya abanti ta. Na may panahon nga madagma ta tungod sa kadangog nining kalibutan, madagma ka bangon, pamapha unya padayon hangtod maangkon ang kinabuhing dayon nga giandam sa atong amahang langit nun. Amen. See you next time mga igsoon. Good night everyone. God bless.